Masakpan gaya na kung sigpangwa sa kong mga butang, kulatahon ko lagi. Nangaunsa naman ay ako ang butang diri oy. Ay na. Kinsa may nanggigubal na sa kong magamit oy. Lakot ani. Ayaw, di ma. Yate ning mga tao dire. Masakpan ginaw kinsay nang gigubada ni ako magamit diri Ako aging pangbaliw ng mga buko gani mga tawhana ba. Ayaw, di ma.